Hello mga bay, kumusta mo diyang tanan? Mga una punta. Oh, hello pud mo sa akong hairdress. Ambot lamang kung magsuroy-suroy ko ani sigawa singon ani on ako kung buhok. Wa ba kahay mudagan. Nga unta di sudan kinhasyon. Di ako'y taga kuan. Di ako'y taga himay. Maglangi ko ron, maglangi. Nanguan man ni sila ganihan nanginhas. Unya kining daghan man ni kuha sila. Daghan siya kuha mga bay kung uyab nga puwa. Panghatag silingan kay di matog kaon. Panghatag sa kalipay kay naigrasyang nadawat karong adlaw. Salamat kaayo ha. Sa naghatag og grasya sa akong uyab nga puwa. Kahilak talos kalipay ang kabos. First time nakalawat regalo. Kalaw eh. Tuwa taon luha ang kabos. Hindi na sa bawat. Dahil sudan ako mga bayo. Kinhasod. Basta magkugi lang kag panginhas din eh. Uso na. Lami kay ikuyog nilag panginhas pero wa magkuy time eh. Busy kay kog panginabuhi. Diba niingon ko ninyo nga mag-video ko manginhas. Na kinahalan ni kuan kabaw na ka. Plus na. Mo makaganyan ang kuan. Na akong kanon kay sinangag isangag ang bahaw. Balo nila ganiha. Sayang man. Ilaw man niya akong gipasangag utro aron maluto. Bot lamang. Di ara naminaw ko ni kuan. Kubring bisdak sa iyo. Minaw. Aw naglantaw ay tingog siya dire. Ihu. Oh, yee. Wala pinunta to nimong sangag oh. Ito ginahan ka. Pagkuwag sulanan ang tipaka. Pwede ba kuan ang mga tipaka dekorasyon? Pwede. Buuan na nyo. Tuwaan dahil eh. Kwintas. Kwintas. Kung pwede ba dekorasyon dagko man. No? Wala naman siguro na yung puros na lamang tipaka. Pinagana. Dagan mo kayo. Gutom taon ko, gikan mi nag-meeting sa kang Resmika. Resmika Mark Vlogs. Manghatag siya ayuda pod. Karon si pobreng bisdak sa iyo, manghatag na pod ig ayuda. Daghang kay ayuda ani akong ka-team diri sa YouTube, no? Kana dako kayo? Nay unod. Honor na. Magbalit ka ani sa merkado, pwede mga mahala. Pero magkugi ang panginhas, libre gyud ka sudan. Kung sa man ang luya man ang unod. Umbag lamang. Mara din unod ato itong dako kayo. Agoy. Sa mga unora na nga, luya man na. Nga unta ninyo mga bay. Minalamang mabaskog atong panglawas ani mga palami sa sabaw. Mga lamang dagat. Nga mahal kay ni kung mukaon ka sa mga restaurant, mga seafood. Nam. Sarap. Pero ting mahalan eh. Sarap. Pero kay di ara may dool dagat. Nya wa kayo manginhas aning lugar ah. Libre sudan. Sinarap na sinikot. Na sinalap na sinik ko bang ngayon na pagmuma. Aw, umatos na tayo. Pag na pagka. Uban ko niya. May nalamang makalibre sudan. Wala ba tayo daong sa ayuda? Kaon tagloy aron sa mga panuhot.
Dad, ako uno daw. Hmm. Oh, mo din na yung unod. Ano? Malitob-litob. Ni balas ni. Hindi. Ko kay unod. Unsa ni mo nang ibutang ng tuno? Tangan ni mong tuno. Wala. Pag comment siya diya ni Alejandrita ing nabi nga nanihapon pa ko. Di ara nag-play ra ko biji-biji. Comment na bay ni hapon pa ko. Di ara ko naminaw na ni hapon na. Unsa man na? Kaon sa ko na. Kaon sa anya ko. Kaon sa ko bay ni hapon. Ni hapon tanin niyo. Nami kayo, narang unod. Tamsak na rin. Nawa daw, natamsak na ba ko? Masiwa pa. Dahil malimot na. Ana. Ano magawa ni? Ninyong tanan. Oh, tama na na. Kuha na. Ang ilong daw, ingon batang bisdak. Asa naman kagalanta eh? Liog na lang among nakiaw. Pastila ning nakichismis pa ta diri sa mga live lagi ni nga itong mga ka-team. Mga amon tanin niya. Ngamli ako sa lida diri ako. Ang sarap-sarap. Paduol, paduol ba kay magtu aring ko am. Kapit. Pero ang unod sa ganihan, ang latag na ko. Alright. Kuha. Daghan ang sabaw, maura na. Nalipong lagi ko buk. Diba makalipong ni daghan ikagkaunan na ni? Ha? Hindi eh. Ay. Palakas na. Palakas na stage siya. Diya. Napatibay ng katawan. Agba. Tibay ng mga buto. Mau ba, Dok? may ganon, Dok. Ayaw sa kuan diya. Kaya siya o na lamang. Wa na? Ang kalit like tuyo akong panglantaw. Diyos kalami. Wala na siya. Kagut na. Nayabo na. Ha? Yab, aning t-shirt niya, ti Irene. Nayabo ang yun. Mau ba? Ba't lamang? Nayabo na gini. Imo nang mo agi man dis lahat ating karong Martis kinamo ko order niya mga headband. Ito kada sprite. Sprite. Bata. Kuya. Wala. Naman mo sig abri pa. Hindi awak ka na pukaw. Basta ang ani gini sudan. Nga gabi eh. Ang dami pa to. Namit kayo. Fresh na fresh. Fresh from the sea.
Nagkinutsara ko mga bay kay ganihal akong sinulat ba, mapas mo na gini akong kamot. Sa tamo, nanghinaw. Mga ipang suwat, mga negosyo, ginagmay, may na lamang. Dinagko deh. Ay dinagko mo dinagmay. Hmm. Nilagpad. Nagpad umabok. Di pa daw mo pwede makatinda to. Di pa gid pwede. Ano maingon sa inyong presidente? Asa. Tirap. Ang giingon, Asa man ang inabuhi ang presidente ninyo? ang giingon sa presidente, huwag kayong lumabas. Pag lumabas kayo, Hoy. Bawal sa batas. pag lumabas kayo, masisira ang Naawa buk. Suga. Excuse me. Ay, Diyos ko puro din. Asuda, ipang ko. Sige kog yaw-yaw ba? Unya, wade na play na video. Hapit na nahurot niya. Sige kog istorya. Wade na play mo na. Murot lang. Ibog kog lantaw dire oh. Rao, ka live. Ang pobre. Pobre ang bisdak sa iyo. Taro nga. Idat og niya. Sayang kayang bahaw siya nga ganaw ma siya. ay. Utang na nagsabaw. Di man na mao imong taklob. Kadto yung takloban jud ba? Ito nga. I-flat jud katong nagbukol, i-flat diri para matabunan gid siya. Na. Nya sangag ka og mga kay ako'y mukaon. Ganahan kog sinangag man. Ah. Nako may dagas. Gamaya lag well. Nako may dagas na ganito. Ay tarong nagtabon ha. Sali sa bros. Salin sa buros para dili mapanos. May mga kuan. Sabihan sa atong mga katiguangan no. Apay mga balas-balas, tag balas. Balas bito ta pa yung. Asa naman eh. No. Gamay na lang tao. Sudah na sapatos na sudah ni ko ano. Ubrim bisdak sa iyo. Unsay soda ng talaba buk? Suway ra gud ka na ng talaba. Ala ba? Mura ra sa kuan gud sisi. Kalang ngatan yung mga bayo. Hamburger. Naligo di siya mo dugay ka reply. Kasi Ugma mag-unboxing ta ugma og kuan ha, suka. Ugma ba? Cellphone ra ba de og kaning mga gadget i-unboxing. Unboxing po tag suka. Unsa na imo? hamburger. Unsa man na midnight snack? Nagabi naman. As 11 na siya gabi. Late na panihapon kay sa man. Late naman paniud to. Pamahaw late po. Tungod sa quarantine nagbag-ong oras. Niud to na mamata.
Kini gamay na lang nabilin. Daghan chance makadaog tanan. Nas pasay lang. Pula rin po niya yun. 100 apil bok. Unsa man ni balas? Balas na ribok. Oh, sis balas mo. Oh, sana balas eh. Hmm? Ay ka na. Balas din ilang kinaon. Hindi. Na daghanas balas eh. Kaunon lang nakuan mo gud. Ah. Espesa crab. Ano? Wag may crab ba? Espes. Daming balas eh. Wala lang kaunon. At sa sulod balas po na. Sayang eh kung ano naman yung balas. Ay, nahuman na dyan taon. Kapa gani. Balas, numero 8. Ang balas. Ay, sos. Ito, Mo ba niya akong baso? Okay, kain pa ni hapon. Yan, nabusog lang mo diyan ng lantaw. Nasudan lang tao. Shout out. Shout out na doon ba? Shout out sa taga Shout out kang Ging Pino. Kang Chunabil Orban, shout out. Kisa pa ni mga kuan na to. Dudong Buholano, shout out. Pearly Joy Fugeo, shout out. Jeff Alviola, shout out. Celine Official, shout out. Ang pobre pero hilas vlog, shout out. Siya pa ni mga kuan din mat. Taligsig City, Kuya Charming Malaysia. Shout out tanan sa tanang Lusob team, shout out. Shout out sa taga Carmen. Isa man ang taga Carmen. Espina family. Espina Ang family. Agosto family. Pakita ang bukton, gamay. Asa? Oh, tora. Bot lamang. Shout out. Gatas kape. Sa Duterte family. Duterte. Oo, kay kamag-anak nila ang Duterte. Kamag-anak. Nangangkon lagi dayog kamag-anak. Ya, Basta nakbayan sa takbayan sa Davao. sa Patudan. Hello tanang dia kaninya sa taga Patudan. Taga Carmen. Tagaan na itong pagtagad ning shoutout sa itong uyab nga pula, no? Napa? Tapos taga Manlabay. Uy, apil ang malabay dumingag sa Buanga del Sur. Shoutout diha sa akong mahal nga lungsod, no? Dumingag City. Okay, Taga Patudan, Tubod Lana del Norte. shoutout ninyo tanan diha. Kumusta na kayo diha, Dapita? Tagalog nun lagi ta. Kumusta kayo lahat dyan, mga kaibigan na mamuntanay, manlugitay, Agud. manlampasay, Isa pa, mga huyay. pangawoy ay, Nga kaning mga nuray. mga nuray og lubi. Mga nuray og lubi siya tubig ug siya yuta. Wag. Wala ba tita? Mga nod na sila, grupo ni sila ba, mga nod daw sila sa inig mubaha ng suba. Oh, siya man yung uban, wa man lagi ni nabasa. Tapos nanganod si yuta. Bagong pulak. Nagian, giapil og panganod ba silang kabugoy sa mga nuray. Hindi niya lang kutob, daghang salamat.